Naka, grips na. Nanam sa lasa. Bago lang sa ilalim. Nami kay mamaligyan ingon ani yung karinderya ko sa kayo. Oh, ay ano, mahalan man ang bata na. Wala. Ako karinderya kay dito barato ra. Wala. Benching pa mo siya. Mahalan gani mga bata man. Okay ma, kuan mo mo. Wala may budget sa mga bata. 20, 50, Na, labing minos. na. Na, ano na mga aranhan. Ilang baran silang anak, sige, 100. 100. Na niya, mga kanak ko lang. May panahon na, may na lang yun. Sa